Sila madalas ang tumana si Jay Haga at ang drama talent si Sir Guliat. Sir Guliat, Hello, Pit Senyor na ito ka namin eh! Thank you, Ninde! Salamat yung kayo! God bless! come on! Party, party! There is a Viva Pit Street. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Nauban na ito mga drama talent. Senyor, Isa'y mga walang kwarta Buhay na ta! Mabit Senyor, sugod na. Viva Pit Senyor! Sa IFM, si JG Boyke, Sir Boyke. Salamat kay Una, uban na ito si Itay Babina! Babina! Dali! Dali dito! Come on! Pit Senyor! Labi na sa mga bisita inside dili, taga Cebu! Idol! Inside taga Bohol! Taga Leyte! Negros! Mga taga Manila! From Luzon! From Mindanao! Pit Senyor! Pit Senyor para sa mga hotel kini. Sir Guliat, Sir Guliat. Pit Senyor na ito tanan! Sa tanan itong kaigsunan nga dili na ito silingan! Mga lugar nga talagyo Pironia, Mindanao sa ito ang pagsaulog sa sinulog. Viva Senyor Santo Niño! Isa ang kamot sa mga gikutan! Wapa, wata ninyo, wata. Wade, di na mahitabo, di na mahitabo. Kaya naghigugmaay na tanini. Ang katong mga sa unang ng hilabot, karon wala na. Karong na ang mga tao. Wala sila. Pagpag na ito talan! Balik lang, Sir, mauni si Sir Fred Boyke sa IFM. Wala na yung mamunguot, kinisakay man sa float. Sa Ricardo, DJ mo na sila, drop the music on! Party, party na! Ano ba tastika sa bahay DJ Pit? Pit Senyor! Viva Senyor! Pit Senyor! Viva Senyor! Say P-Y-H-P!